Oh. Basa ta sa gipadayag kang Syro 2010 o sa 2011. January page 28. Article sa Iglesia ni Cristo, Dilo Iglesia ni Cristo. January 15, 2011. Adunay usa ka tawo nga nagbugas og trigo. Apan sa pagturok na sa trigo adunay usay ning turok nga bunglayon. Mingon ang ulipon sa iyang agalon, akong ipton ang mga bunglayon. Apan ang agalon mingon sa iyang mga ulipon, pasagdi sila hangtod maabot ang ting-ani. Ang trigo paganihon, ang bunglayon pagasunugon. Pag-ipton og igasugba sa kalayo nga walay pagkapalong. Ang maayo nga pinhi mao ang akong mga pulong nga napugas diha sa kasing-kasing sa tao. Ang tao nga nagpugas napugsan sa maayong binhi nga mao akong mga pulong, bisan unsa siya kadautan siya mahimo ng matarong. Ang kaaway na nalingkamot usab nga mapugsan niya ang tao sa iyang kadautan nga binhi. Daghan sa akong mga katawhan napugsan sa akong kaaway sa iyang binhi nga daot ug wala matikod ang akong mga katawhan. Mao nga ang ilang gibuhat dunot kay daot ang binhi nga miturok diha. Page 20 tulo nagkasalit. Tungod kay napugsan sa kaaway ang iyang kasing sa daot nga binhi, siya nagabuhat sa dunot nga mga buhat. Ang dunot nga mga buhat sa tao mao ang sala. Ang sala mao ang mga buhat nga wala nako kahimti nga isugo dili buhaton. Ang wala nako isugo nga mga hinuoy gibuhat. Daghan sa akong mga katawhan karon nahimo ng ritual ang pagsimba. Wala na magasimba diha sa espiritu o sa kamatuoran. Moadto sa simbahan sulod gawas dili maminaw sa akong pulong nga giwali sa akong alagad. Magsigi og tabi, magsigi og kaon-kaon sa sulod sa simbahan, magdala og cellphone sulod sa simbahan, dula-dulaan ang simbahan, magahimo og mga programa sulod sa simbahan, gihimo nga balay kalingawan, gihimo nga katuluganan, gihimo nga kalahian, gihimo nga mitinganan kining mga buhata nga inyong gibuhat dunot tan sa akong pananaw. Kini dili makalipay kanako ang dunot buhat kini nga binhi gikan sa akong kaaway. Iya. Mao kini ang gibuhat sa akong mga katawhan sa masayod ng gibuhat mauna ang bunga sa pot nga nagsugat sa akong kaaway diha nila. Sa libay ang dautan nga binhi sa sulod nimo. Ang mahayong binhi ang patubuha ug palambua diha sa imong kasing-kasing nga mao ang akong mga pulong aron kini mamunga og pagkamatarong ug pagkabalaan. Alang sa akong mga alagad inyo na buhata inyong gibuhat nga wala na akong sugo. Ang akong sugo may buhata ot binhi mapatay ug malaya diha sa inyong kasing-kasing. Ug ang nagatubo diha sa inyong mga kasing-kasing mao na ang mahayong binhi mao ang mga pulong. Sa diha nga tubo na lambo na ang pag-ayo diha sa inyong makasing-kasing kini mamunga og pagkamatarong o pagkabalaan. Haleluya. Mas kaya itong ibasa tungod kay mag-iskuta sa itod sa Ginoo sa kanhi o sa karon. Tungod kay si Pablo samtang magasaysay siya aning bahin aning gitrabaho ni Ginoong Hesus gikan buntag hangtod gabi mo nang uban nga hulog lang tungod kay dili basta-basta kung isaysay nimo ang usa ka nasod o usa ka gingharian sa Dios. Usa ka nasod ang imong gidala. So suna. Dunay suna ba naghihimo. Mo na nga dugay ka isaysay kung sila magsaysay sa kamatuoran ni Gisog sa Ginoong Ginoo. Haleluya. Nga mao pa nga atong isgutan mao pulong sa Ginoo nga matud pa sa uno buhat uno-uno ang sugdan ni Kristo diga padayon. Mao na gipadayag kang Syro bago siya sunod semana bago siya namatay ang iyang lawas. Ipadayag na nga bersikulo nga ang nasugdan ni Kristo ipadayon. Gibuhat ni Pablo. Si Pablo gisangunan nga magwali o magyala sa pulong sa Dios sa mga hintil o sa mga hari o sa mga Hudiyo. Tungod kay nasabtan niya ang iyahang giwali. Kung nasabtan niya ang iyahang gitudlo o kasabot kayo siya sa konsepto ni Jesus Christ. Tungod kay taga Roma siya. Ilawom siya sa sama kang Hesus. Hallelujah.
kumbinsi kaayo ko sa gipadayag kang Sayro dinhi sa grupo nga iyang gitukod. Kumbinsi o kampante kaayo ko nga mosulti sa uban tungod kay nahibalo ko kang Sayro, nahibalo ko sa gipadayag. Ug wala bisan asa ko ni dalon sa Ginoo tubagon ako sila tungod kay nasayod ko. Una nga kung di na to masayran magpaling-paling ta matod pa si Ginoo nga gid sa sulatan nga bisan unsa lang himo ang ilang pagsimba nahimong pagritual ana tungod kay ang pagtuo o ang gipadayag wala masabtan, wala mawala tungod kay ang pulong sa Ginoo mauray makawala sa tanang ritual sa sulod sa kasing-kasing ug ang pagkadaot ug ang pagkadili mao. Salamat kay sa Ginoo nga nagsulti ta kaniha nga ang pulong sa Ginoo, ang plano sa Ginoo sa kinabubutan sa Henesis nga naguba tungod sa pagsupak sa tao tungod kay ang yawa mianhi aron sa paglawgaw aron sa pag-ilog sa posisyon sa tao. Henesis 1:26 kung basahon nato dito ang tao gihimo sa Ginoo aron mo dominion sa tibuok kabuhatan, mo dominion sa tibuok kabuhatan. Mauna nga posisyon nga diha sa tao nga nawala nga giuli sa Ginoo sa New Testament. Nga mauna nga nakumbinsi ko sa gipadayag kang Sayro tungod kay si Sayro giingnan sa Ginoo nga ang Eden nga nawala ibalik. Anak kadungog ta anak niya. Manang kumbinsi ko nga ang programa sa Ginoo sa sinugdan igauli niya mao sa katapusan. Hallelujah. Hallelujah. Kanang dominion kung basahon nimo na sa dictionary usa siya ka mo na gihatag sa Ginoo diha sa tao pag humanay buhat sa kabuhatan, humanay buhat sa tanang butang dinhi yang buhat ang tao gihupan o modominar ka sa tanang sa tuo kabuhatan. Mauna nga posisyon sa tao nga gi-demonstrate ni Ginoong Hesus diha sa New Testament. Una nga ang nawala sa tao sa Henesis dili langit kundi dominion, dominant dito ang power ug legal nga otoridad, gahom ug legal nga authority. Legal din sa yuta, legal ta nga mo domino din sa yuta gihatag sa Dios. Mao na built-in nga gihimo sa Dios sa tao. Kanya nawala karon ang tao askang burungan na. Ang tao naglakaw na nga wala siya makabalo kung kinsa siya. Wa ta kabalo kung kinsa ta. Salamat sa Ginoo. Ang kanang dominion mao ang gingharian. Kung dili mo masabtan ang gingharian kay abin mo kanang country gingharian na siya, pero ang gihatag ni Ginoong Hesus sa tuwa mao ang gingharian. Ang gingharian usa siya ka gahom, usa sa ka otoridad nga iyang gihatag sa tao. Matod pa mao na ang iyang hinungdan niya mianhi siya kay igauli niya. Lucas 4:43. Ang domino usa siya ka authority, usa siya ka gahom nga gihatag sa Ginoo nga magkahom ta sa tibuok kalibutan nga ang tanan ilawom sa atong mga tiil bisan pa ang mga balatian. Mao na nga way tao dinhi sa yuta nga dili wala magkinahanglan og gahom. Tanan nagtinguha gyud nga dunay gahom. Tungod kay ing ana tagihimo tas Ginoo diha sa gahom ug maglakaw diha sa gahom. Okay? Aron mo dominar ta sa tanan. Mao na siya. Ikawat sa yawa. Lain kay ang tao. Ang tao nagpakiluoy ang tao nga ang gikawat sa yawa ihatag na unta. Walay iya sa yawa din sa yuta. Anan nga niya sa yuta ibuhat sa Ginoo alang sa kamayan ug alang sa tao. Walay iya sa yawa mo ang yawa wa iya din sa yuta. Ang iya din ang iyarang sistema, ang iyarang gingharian. Mo nang diha siya nagfokus anang sistema. Kay maura na ilog din sa tao kung maguba ang sistema sa tao. Lahi nang ma-inject kasi sa tao, guba ang dagan sa programa sa Dios. Hallelujah.
Lucas 4:43. Paspas kay ni kay salamat. Kuan kayo. Hallelujah. Lucas 4:43. Apan siya miingon kanila, kinahanglan iwali ko ang maayong balita mahitungod sa gingharian sa Dios ngadto sa ubang kalungsuran. Usab, kama. Kay alang sa maong katuyuan ipadala ako. Alang sa maong katuyuan ipadala ako. Wala siya moanhi diri aron mamatay ang kana usar na siya ka package aron ang Genesis may ulit yun sa hingpit diya sa tao. Tungod sa maong gingharian ianhi o ipadala ako tungod anak nga mensahe nga ibalik sa tao ang nawala sa tao, ang posisyon sa tao nga nawala igabalik dinha. Ibagabalik iuli sa matapusan. Kunya way laing sayunguna na ang tinupod iglesia o tinuod iglesia ni Kristo. Way laing yun sa tibuok kalibutan. Iglesia tinuod iglesia o tinuod iglesia ni Kristo. Maura ang magdumala o muna nga ingon ang Dios. Hallelujah. Dalay ko ng Ginoo. Salamat sa iyang mga pulong ug salamat sa mensahe sa maong gingharian na tungod ni ana mao iyang focus sa matag usa kanato. Tungod kay ingon ang Biblia ang gingharian sa Dios sama sa hari. O nakabasa ko na nabasahan ako ang gingharian sa Dios sama sa hari. Gihulagway niya sa usa ka hari ang gingharian sa Dios. Unsa man ning hari? Ruler, king. O kuan, sovereignty. O sovereignty, dominion, gingharian, sovereignty, dako. Dili ta gamay, dako sovereignty. Dako ta, dako sovereignty. Tungod kay ang Dios naghimo nato niya na pagka-sovereignty. Himo ta sa Dios nga dako. Tagaan ta ni gingharian tungod nang dako, mahimutang dako. Ug modominar sa tibuok kalibutan. Modominion sa tanang kabuhatan. Wala ta gisugo sa Ginoo modominar sa mga tao, modominar sa kabuhatan. Kung ang Bible sa Roma nagsulti, malipayon kaayo nga nagapaabot ang kabuhatan sa mga ipadayag sa mga anak sa Dios. Tungod kay ang kabuhatan nagagulo tungod sa kaburong sa tao. Una, tungod sa kalisod, tungod sa kaburong. Ang ingon pa dito sa Roma nga malipayon kaayo ang mga kabuhatan, mga tanom nga nagpaabot nga ipadayag ang mga anak sa Ginoo tungod kay ang mga anak sa Dios ang kabuhatan nagpaabot sa pagdomina, nagpaabot sa pagmanage, nagpaabot sa may magisugo sa Dios. Gabatayan ang Eden, i-manage tanan, ipahiluna. Ang tao mo pahiluna sa tanan. Mao na nga convince ko sa ipaday sa Dios. Tungod kay ang ipaday kam sa tanan wala gyud mawala sa Biblia. Naa tanan sa kasulatan. Galing lang lahi ang pag-interpretar sa mga tao, mga kapastor, mga anak niya. Tungod kay ang yawa may posisyon lagi diha. O walay problema kung ang mga pastor magwali og milagro, magwali og prosperidad, magwali og kaluwasan, magwali og born again, magwali og kanang revival, Holy Spirit o ana. Walay problema. Ang yawa dili mahadlok ana. Wa gyud mahadlok ang yawa ana. Tungod kay kahibalo siya kung unsa ang gisugo ni Kristo. O sara ang gisugo ni Kristo. Unang-una nga gisugo ni Kristo sa Mateo 4:17 nga mao ni ang pinaka-una niya nga trabaho. Wa ay say laing trabaho dinhi. Mao na nga Mateo 4:17. Mateo 4:17. Sukad niya itong higayuna si Jesus misugod sa pagwali. Mao ni pinakauna niyang pagwali. Higayuna, sukad misugod siya sa pagwali sa nagingon. Pag ginusul kamo kay ang gingharian sa langit adol na. Hallelujah. Unsay timailhan nga gingharian sa Dios ni ana. Ni ana karon dinhi ang gingharian sa Ginoo. Unsay kamatukuran, unsay prueba nato nga naa dinhi. Mateo 12:28. Mateo 12:28. Ang gingharian dili lamang usa ka puloy-anan, dili lamang usa ka nasod, kundi ang tao ihimo sa Dios kay gingharian, templo sa Dios, ug balaang katawhan ug balaang nasod sa Dios.
naa sa kasulatan na una kita gihimo sa Dios kay gingharian, templo sa Dios, kingdom. Isa ang king, ang siya mo puyo sa sulod nato. Ang sulti sa ato sa kasulatan, bala ang nasod, bala ang katawhan, templo sa Dios. Hallelujah. Una nga ang gingharian, daghang kayo siya o salabtunon kayo. Tungod kay di wala ginapansin, tungod kay tuwas langit na maadto na ta dito mamatay ta. Dili kaingon ang Biblia ni Jesus, ang tanan nga modawat ug mosulod niini, nawa. Ang tanan nga modawat ug mosulod niini pagpakasama sa bata. Kay ang bata matudluan, ang bata mataw siya pag-usap. Una nga kinahanglan mataw pag-usap aron makonekta sa gingharian. Ug kita mahatagan sa otoridad ug gahom nga mao pagdominar dominyon. Tungod kay dili ta dagdaogon sa yawa kung masayod ka sa posisyon. Daghang nangamatay nga mga anak sa Ginoo wala masayod sa iyang posisyon. Daog sa kalisod, daog sa mga sakit, daog tanan. Ano, wa siya kabalo kung kinsa siya. Wa ta kabalo kung kinsa ta. Itay tag-iya din hisayuta, ihatag sa Ginoo nato. Nga anong maglisod ta, ganong magsigitag ang tao gilimbungan sa Ginoo agaw. Wala ang Dios nagtudlo og mga pag-ampo kay diha ang Dios makahigayon sa pagbuhat sa atong mga pag-ampo. Hallelujah. Unang tao itudloan niya nga mag-ampo bisan usa ka pulong lang nga gikan sa kasulatan. Hallelujah. Basahon ni Juan kalimot ako. Mateo 12:28. Mao ni ang prueba nga gingharian sa Dios di ana dinhi. Marcos 9:1 daghang nagatindog dinhi. Dili makatilaw kamatayon hangtod nga makita nila ang gingharian sa Dios sa una pong panahon. So ang gingharian sa Ginoo ni ana dinhi. Dili ni pagtulog ani kabuloy nga akong nakatunan tungod kay mao ni ang hinungdan nganong misulod ang kibuloy tungod aning pangutanaa bahin sa gingharian 2001 nagtugod og pangutana sa Dios aning gingharian way makatubag pastor dili makatubag ni siya ayo brad misteryo 2001 January 1 alas 4 sa hapon nagtigda ko diha nagsugod ko pangutana linog tong panahon na bago ko gibotos man usab sa libuganon. Pag-abot nako dinhi kay sayo man nga linog lagi hadlok sa kani baha ani tsunami. Ang Bible gibutan nako dinhi. Nagsugod ko pang taas Ginoo unsa man ang gingharian di ay. Auto nga ipangita na ko tanan ang mga teksto sa kasulatan bahin sa gingharian. O hamtang nag-anak ko, hidda ko kalit lang ang gibasa nako sa Roma 14:17 nga ni kalit ko sa talunggan ba nga nakapakurat nako ang gingharian sa Dios dili pagkaon og inom dili pagkamatarong kalipay diha sa Espiritu Santo manin ako tang dito. So ang gingharian sa Ginoo sa labtunon tulog karon kay basin naa sa tunahon na maoron nang giandam sa Ginoo nga nasa tinuod ang imong sulti sa 25:34. Manaon siya ang basa ni Lucy Mendoza. Mao ni ang ibilin siya ngani ana ang iyang gikadyan. Importante kaayo na masulod ta sa ingarian. Importante kay nga aton dawaton ang kunon. Kay kung dili ang pagdaog sa yawa, dili mawala sa bilyon-bilyon ka mga tao na siya. Maoran ni ang gikinahanglan sa tao ang gingharian. Hallelujah. Lucy apan kung pinaagi man sa Espiritu sa Dios nawa ginapagula ko ang mga yawa nan ang gingharian sa Dios nahidangat na diay dinhi kanila. Dugal ni exercise sa mga anak sa Ginoo. Deliverance dito, deliverance doon. Ngano man buhat ni sa balaang espiritu. Na ang balang espiritu, na ang iyang gingharian. Na ang gingharian, na ang balang espiritu. Kaya walay paghari kung wala ang hari. Walay gingharian kung wala ang hari. Mauni nga authority. Mauni nga katungod. Nagihatag sa tao din. Sa Diyos din sa tao. Mauna nga ang kita magpailad sa mga butang nga makailaw na to. Kita mo'y hari sa mga butang. Kita mo'y hari sa mga butang. Kita mo'y hari sa itong gikinahanglan. Hallelujah. Dili na sila makahari o makadominar na to. Ngunit kay nasulat na kita mo ay maghari nila. Kalisod, kagutom.
kita mao'y hari nila. Ingon ang Biblia, kita mao'y hari nila. Mga tanom, kita mao'y hari nila. Dili na mao'y makagaw na to, nga mao'y maghari na to, aron maan na ta. Dili. Nasulat na sa kasulatan. Mano ang Biblia, pagbasa mo sa akong pulong, pagtuon mo sa akong pulong, kay sa akong mga pulong, ana ang kagawasan, ana ang kagawasan, na ang kadaugan, na ang kalapusan. Hallelujah. Sa mga pulong. Una nga petisyon. Imposible kaayong kabalo ka mo ampo kung wala ka magbasa ng Biblia. Di ko mo tuo. Kung kabalo mo ka mo ampo, kanang imong giampo, why pulos? Why kwinta na? Tungod kay ang Biblia, konstitusyon sa iyang kingharian. Mauni ang atong rights. Muna ingon Biblia, unaha pagpangita ang kingharian sa Dios ug ang pagkamatarong. Rights, righteousness, mauni ang atong rights. Ang mga pulong sa Dios mao'y rights na to. Dili magbase ang atong rights. Kay karon pag-gobyerno diri. Sa diha nga naibal-an ako ang mga benepisyo sa mga citizen. Naglagot ko. Sabi natong kamama, wala ihatag, ibaliwala lang. Ngano man, tungod na usahay sa atong pagka walay kahibalo sa konstitusyon o sa mga benepisyo o sa panggobyerno dinhi sa yuta. Kay kung makabalo ta, diyan ra kay nato na i-claim. Kunya isog ta nga mo claim. Ngano man nakabalo ta. Oh, kabalo ta. Kabalo ta sa atong rights. No, natay rights, natay katungod nga mo claim tungod kay naa na sa balaod sa atong panggobyerno. Mao ni ang konstitusyon, mao ni ang rights nato kaning Biblia. Kung mag-ampo ta, petition ta, gikan dinhi kay mao ni ang iyang kabubuton. Dili man jud kung sala no babaron. Please. Sila lang. Magbase ta sa kasulatan. Kung unsa ang giingon sa kasulatan, mao na iingon nato sa Ginoo. I-remind nato ang atong hari sa iyang obligasyon nato. Mao na kaning rights nato kung magpuyo ta sa pulong niya, magbalampuson ta kung magbadaogon. Tungod kay ang iyang pulong matod pa sa Biblia, nagatamod siya sa iyang mga pulong. Ang hari dili magpakaulaw sa iyang mga pulong. So, i-restore niya ang yuta tungod sa iyang mga pulong ug sa iyang mga pulong na ang iyang pangalan. Ug sa iyang pagkahari, hinungdanon kaayo ang ngalan sa hari. Dili kay walay pulos ang ngalan sa hari. Dili siya gusto nga ang iyang ngalan mabuling-bulingan. Pangunang Biblia pag-ampo, pangayo mo alang sa kaymayaan sa Dios. Dili alang nimo nga mahimo kang abundansya, mahimo kang dato. Dili tungod na sa ngalan sa Dios nga niya gidala nato ngalan sa hari nga nabagsak. Kristohanon man mo, anak mo sa Ginoo, gipadaygan mo. Ngano ingon anak man mo, kinabuhi ninyo anak man mo, lisod mo, puros puros blim, puros kwan. Lahi unsa ang ilang ibatok ato. Mga labi na ang mga relihiyoso ng mga tao. Oh. Tungod munang ingon Ginoo pag-ampo, basta claim kay ngano diha sa mga pag-ampo doon na siya buhaton. Oh, doon na siya buhaton. Dili alang nimo kay pobre ka, dili alang nimo kay maskiton ka, dili alang nimo kay daot ka. Dili buhaton na niya sa tuwa tungod sa ngalan niya nga naa nato. Reputasyon siyang pangalan igsuon maoy napukan pagkayo sa tao. Maoy nawala diha sa tao ang reputasyon. Tungod kay gibuhat sa Dios perfect ang tanang tao. Ang tao ron dili gusto tagon nga perfect. Ngano man ang yawa naglimbong. Ang tao perfect nga gihimo sa Dios. Ang sala dili perfect nga miduol sa tao. Hallelujah. Una nga ang tao perfect nga gihimo sa Dios tungod kay ang ngalan sa Dios gibutang diha sa minungat. Mao nang dili gusto ang Dios nga ang tao maglisod. Ang tudlo sa mga gilimbungan sa yawa, dili ta magkinahanglan og mga bahandi kay sala o makadaot sa tao. Wala na itudlo ni Ginoong Hesus. Kaabundansya ang gitudlo sa Ginoo sa tuwa. Dili kay kapobrehon, kundi dili gigiyahan ta niya kuno saon nato pagpuyo nga puno sa kabundansya nga malangita. Hallelujah.
na madalay ko kayong Ginoo siyang mapulo. Mateo 25:34. Maura ni ang akong mauni ang gitun-an sa Ginoo bukad pa atong mga nauna o hantod nga na confirm sa diha ang ipaday sa Ginoo tong sugdan buhat na una. Mautoy ukab kanan, mautoy nagpakampanti sa tuwa. Mauni nga basihanan nga kainon ng Ginoo nga ako dunay pagtuo. Mauni nga pagtulungan nga kung tunan, mauni ang pangibasihan. Mao nga nganong ang pulo sa Ginoo dili man kaayo nga spiritual na kaayo na ba? Dili man disod ang pulo sa Ginoo, dili man ang tao magdisod kung sunod. Dili man disod mo man niya ang pulo sa Ginoo gipaday aron magpasayon sa tuwa. Dili kay magpalisod sa tuwa. Pero tungod sa sistema, tungod sa lifestyle sa kalibutan, kung at kaya ang pulo sa Ginoo nga naman, maoy na-inject sa atong kasing-kasing ang sistema sa kalibutan sa yawa. Maunang lisod kayo, dawaton ang pulong sa Ginoo. Pero kung ang sistema na to, mauna ang sistema sa iyang gingharian, may baligta sa atong posisyon nga mao pagdominyo, gasa sa pagdominar. Dili lisod. Tungod kay ang panungkutan ipailawom sa atong mga tigil. Hallelujah. Ilawom sa Ginoo pang Ginoo, ang sayro, ang dagat punon, ang sapa punon, maunay original. Punon niya ang sapa sa mga isda, ang dagat, ang kalangitan sa mga langgam, tanang kahayupan, tanang mga dugos, di na maak ang kahayupan, mga tigre, mga leon, di na maak. Ilawom na sa pagbandok sa mga tao. Asa naman na ron? Hallelujah. Puros na kalaban sa tao ang kayo. Puros na gilutos, imbes kay gibabantayan sa tao ang kabuhatan. Gidaot sa tao ang kabuhatan tungod sa sistema ng ngit-ngit di sa tamas nag-inject diha sa kasing-kasing tao. Ngit-ngit pa dahil kitrat ang kalibutan karon ang yuta tungod sa kalibutan ni Satanas. Hallelujah. Mo nang si Jesus Christ ito aking mensahe niya, siya mao ang kahayag sa kalibutan karon ang ngit-ngit na aga. Mateo 25:34. Ug ang hari sa may hari si Jesus Christ, ang hari. Ug ang hari magaingon kanila diha sa iyang tuo. Umari kamo, o mga dinaig sa akong amahan. Panunda ninyo ang gingharian nga gitagana alang kaninyo sukad pa sa pagtukod sa kalibutan. Gitagana sukad pa sa pagtukod sa kalibutan. Ini ang gingharian sukad pa sa pagtukod sa Henesis. Gitagana na niya ni naan ang katao nga mao ni nga hinungdan nga si Jesus ang ibinhi aron igawali ni mao ni hinungdan nga ani siya aron igawali ni sugo siya igawali ni sa tibuok kalibutan sa ila na hanggang mga 8 billions na ang mga tao sa tibuok kalibutan hindi nga 8 pero maura ni ang ikinahanglan usara ang ikinahanglan niya gingharian Holy Spirit gingharian maura ni ang ikinahanglan ng tao kung ang tao nagproblema 14:22 sa buhat. Naitubag. Kung problema tikta, naitubag. Tungod kay lupiya wa magkulang. Morning tubag sa problema sa tao. Hallelujah. Buhat 14:22. Nga nagapalig-on sa mga kalag sa mga tinun-an o na nagmaymay kanila sa pagpadayon sa pagtuo na nag-ingon nga kinahanglan managsulod kita sa gingharian sa Dios sa daghang mga kasakit. Hallelujah. Mga na nagpalig-on sa mga kalag sa mga tinun-an na nagmaymay kanila sa pagpadayon sa pagtuo o na nag-ingon nga kinahanglan managsulod kita sa gingharian sa Dios pinaagi sa daghang mga kasakitan. Kinsa may nagsakit, kinsa may nag-antos, kinsa may nagproblema, managsulod kita sa gingharian. Seek
13 kamutan sa Mateo 6:13 unaha pagpangita ang gingharian. Wala ingon ang Dios nga kung sa ilaing gitudlo niya. Unaha ang gingharian. Hangtod karon sigog pangita sayang hindang ilagnom kaayo ang iyang gingharian. Di pagyud niya ni isulti sa daghang mga tao sambingay pagyud. Di kung isulti niya sa mga tao sambingay, dili niya na isulti direkta sa mga tao ang gingharian. Tungod kay ang gingharian delikado. Uyaw kayo ang gingharian kung makuha sa tao. Hallelujah. Gahom ug authority. Ilawom sa pagmando sa hari. Basta-basta. Kumako ta. Kung masayod ta kung kinsa ta. Wala nga ang pulong sa Dios dili basta-basta. Ang Biblia dili siya libro-libro lang nga ordinary. Balaan siya ang mga pulong sa Dios. O dili nga buhi ang tao kung wala ang pulong sa Dios. Mao nga ang tibok kalibutan. Pansino na to ang Biblia. Hallelujah. Morning usap kahinungdan ng Diyos nagpadala. Nagulit sa atong posisyon dinhi sa matapos sa kanato. Ang gingharian sa Diyos ang gingharian sa Diyos ipakasama niya sa usa ka yes. Usa ka ipagpatubo sa pan. Kung tun-an na to ang yes, ako makasabot ko kung unsay kuan sa yes kay baker ko. Nakasabot ko sa iyahang unsa ang yes, unsa iyang move, unsa iyang umaagi. Tungod kay baker ko o bisulti man ni Ginoong Hesus nga ang yes, ang gingharian sa sama sa yes. But pasabot kabalo po siya ani. Kabalo siya sa yes. O kabalo po siya nga tun-an nato ni. Kaya nga nung gitudlo ko niya. Ang gingharian sama sa yes. Nasa Biblia, nabasahan nato na. So ang yes, akong masabtan mura siya bukbok. Kita mo ba ng bukbok na dire? Nasa agay-ay. Mura siya agay-ay. Kung tanawon nimo, huypo nimo, magigwinta no. Wala gyud. Weak, wala siya. Mura na siya nagsilhigon, biyugon. Mabalit-palit na siya sa hangin. Weak kaayo ang gingharian. Ipakasama sa yes. Kung tanawon nimo, wala siya ikuan. Mura wala. Mura na siya wala. Pero ang yes igsoon bisan unsa kadaghan sa harina dili mahadlok ang yes. Bisan pag unsa ka budiga-budiga nga harina ang yes dili good siya mo atras ug manluspad tungod kay sa diha nga mag-ipon siya sa harina. Walay harina diha nga dili niya patubuon. Wala tanang minasa gikan dito sa mga plangad. Tanan o sarudar gyud niya. Iya gyud ang asahon bisan pag unsa ka daprat diha nga mga harina. Una ang yes igsoon yun ana ang iyaha mauna siya ang yes nga walay kahadlukan o dili pud ang yes angay kahadlukan kay mao lagi na mura siya bukbok mura siya walay gamit o di po siya angay kahadlukan sa harina tungod kay mao lagi na yes na siya. Pero salamat sa Ginoo ang yes mao ang gingharian sa Dios kaniya na to way kahadlukan bisan asa ta mo adto way kahadlukan bisan asa tang mga sistemahan adto way kahadlukan bisan asa tang kadagkuan yung mga tao way kahadlukan tungod kay gingharian sa Dios mo paalsa gayud o paalsa gayud mo takod gyud walay minasa nga dili niya takdan. Hallelujah. Wala impluwensyahan niya ang tanang harina. Mauna ang gingharian nga naa nato kay kita ang gingharian sa Dios. Yes ta nga gibutang sa Ginoo dinhi sa yuta aron mo adto sa mga tapok sa harina nga walay man Ginoo mga tao. O ang yes bisag unsaon nato og obserbar dili gyud siya mahimong harina. Walay yes nga mahimong harina kundi ang harina mahimong yes tanan. Hallelujah. Ngano man matakdan na niya tanan
ug walay yes nga matakdan sa harina. Kay ang harina nga butang yes walay harina nga dili motubo, tanan motubo gyud. So kung yes mabutang sa dapit sa harina, tubo gyud tanan, matakdan gyud tanan. Hallelujah. Ngunan na siya ka power. Yes. Ingana isambingay ingana gikumpara sa Ginoo ang gingharian sa langit nga gipadala dinhi sa yuta. Ang yes mo influensya siya sa tanan. Ang yes mo influensya sa harina ug minasa. Dili ang minasa mo influensya sa yes. Anang minasa impluwensahan sa yes. Una kita yes gibutang sa dapit, sa yuta, sa trabahoan, sa silingan, bisan asa. Dili ta matakdan sa walay harina. Our yes. Kita ang makatakod. Kita ang manakod ngadto sa harina. Amen. Kita ang manakod ngadto sa harina. Gipaabot sa Ginoo ng iyang sambingay nga yes. Tungod kay patun-an yun ang unsa nga yes. Hallelujah. Manakod ta sa tanang harina. Dili ta matakdan sa harina. Abog na ang harina. Ang yes mutakod. Mutapot. Ug ang sistema sa yes ma-inject tanan sa harina. Ug ang harina tanan magatubo. Hallelujah. Talay ko ng Ginoo. Mauna ang yes. Isoon ang yes, isoon akong naobserbahan nga ang iyahang tubo ug ibutang sa pan kana kaning istante nga sirado nga istante kay dili man na ikaw magbuhat sa pan ibutang gina sa siradong mga lugar. May ibutang na sa istante di hunos-hunos o kahon sa ana ang kabrad niya gihimo. Ibutang na sa ilalom liha. Unsay kay balo mo unsay wasay sa pan reaction sa diha nga imong i-pressure ang pan kay na kusog ang tubo. Kusog kay ang tubo way makapugong. Dali ara niya mo tubo lagi, dali na siya mahurno. Bes ko 4 ka oras, mabot na 2 ka oras. Dali na kayo mo tubo. Imunaan na kakusog ang yes. Kung naa ka sa pressure. Kung gi-pressure ka sa kalisod, i-pressure sa muslingan, i-pressure sa tanang buhat diri sa yuta, i-pressure sa tanang kalingawan sa iyo. Data. Ang yes, musamot o kaana, kaisog, musamot o function nga maisugon, mo tubo og ana, dili siya mo ana. Ang yes, kung imong painitan, igsoon. Kung yes, imong painitan. Kaysa una bago may magbasa og pan, ang yes, ibutang na mo sa pitcher, ibutang na mo init tubig. Pagkataon-tao, dali na kayo mo ana, ang bukal na yun. Hallelujah. Dili siya kung bugna ibutang dugay kayo bukal. Hallelujah. Baliktad ang gingarian sa Ginoo. Ngani ana to, nga mao kita. Kung naay magpainit, dili siya mabugnaw. Dili siya mo decrease, kung dili mo increase ang iyang kainit. Kung naay magpainit, musamot ang iyang pagkasiya. Musamot ang karakter sa Yesu kung pangisog. Musamot siya o kahayag. Musamot siya o ka nang itawag anak. Musamot ang iyang pagpangisog ba? Kung naay mga magpainit niya. Hallelujah. Daghang mag-pressure na to. Daghang magpainit na to. Dili mo nang Ginoo nga mawala ang yes. Musamot o kaisog ang yes sa sulod na to. Nga mao ang gingharian sa Dios. Kung naay magpainit na to, musamot ang pahigugma na to niya. Mauna ang yes niya kung napansin sa yes. Nga under pressure, dili siya mulunga sa pagtubo. Musamot nun ang iyang pagtutubo. Musamot ang iyang pagkahadlok sa Ginoo. Hallelujah. Musamot ang iyang pagdutot sa Ginoo. Niabot ng mga pressure o ganang kainit sa kinabuhi sa tao.
Dili ta makagat ng kainit sa kalibutan. Padag-on nato ang yes na mong hinahanglan sa Dios nga gibutang nato. Kaya kita ang yes. Kita ang yes dinhi sa yuta. Kita ang asin dinhi sa yuta. Kita ang kahayag dinhi sa yuta. Matod pa sa Biblia ang nagsulti. Ginoo ang nagsulti, anak. Ang pinakalisod, igsoon, mao ni pinakapait. Nya akong obserbahan sa yes. Ang yes nga gibutang sa sudanan, lata or cup. Butang diri sa lamisa, wala giabrihan. Mao ni pinakalisod sa yes. Ang yes, kung ipagpabilin sa sudanan, nga dili abrihan og gamiton, way pulos, way kwinta. Kung ang gingarihan sa Dios magpabilin sa sudanan, kung dili gamiton, dili abrihan, dili isagaw sa minasa, magpabilin lang sa pack niya, sa lata, walay pulos ng yes. Dili siya magamit. Mao na pinakalisod. Usaon pagtubo sa minasa, ito ang yes, magpabilin lang sa sudanan. Manggod, ang harina, magpabiling harina, magpabiling sinako sa budiga. Ang yesod, magpabilin na po siya. Kung dili siya gamiton o isagol sa minasa, walay mahitabo sa minasa. Way pulos ang yes na naa sa lata. Una nga ang Diyos, nagbukbok sa iyang yes, dinhi nato. Kita mao ang yes sa yuta. Wala man unta ni mga buloto na karon kung wala pa ta napakyas sa Hinesis, kung wala pa ta na down na natagak sa Hinesis, ining atong gibuhat ron wala unta ni, walay ingon ani nga buhat, walay tigom-tigom, walay evangelist, walay pastor, walay propeta, wala unta ni tanan ron. Nahitabo lang ni tungod og alang sa pagbalik sa iyahang plano nga mao ang pag-mature, pag-perfect sa iyang mga binuhat. Matod pa sa Efeso 4:12 na dihatag ang mga gasa aron sa pag-perfect sa mga balaan. Wala unta ni, walay prayer, wala untay pagdaig dito nga ana, wala. Kay kining pagdaig worship iyahan ni Lucifer. Si Lucifer ang gi-assign sa pag-worship. Kita pag-manage sa yuta, pag-atiman sa Eden, pagpantay sa Eden. Ihatag sinutanan. Ang Diyos wala maghatag og barko, wala maghatag og bus, wala maghatag og bangko. Apan kita ang gipamanage. Itagaan ta og gasa sa pagdominar, kaalam o kahibalo na asa tao gihatag. Ang tao nagbuhat og furniture, nagbuhat og barko, nagbuhat og eroplano, naa na tanan gihimo sa Ginoo na. Ang tao mo'y nagmanage. Kaya ang dominion, pag-manage, pag-master, o na nadiri na master. Ayaw mo pagpatuo. Kung na mo ingon sa inyong prinsesa, review kon ang Ginoo na prinsesa, but na. Si Ninang kauban na to sa una akong ingnan. Nasubo akong espiritu nga naman, akong ingnan nga, prinsesa ka sa Ginoo. Di akong i-review. Kaya ang Diyos ra. Uy, dili na tinungod. Prinsipi o prinsesa ta nagihimo sa Dios dinhi sa yuta. Ihimo ang dako kayo dinhi sa yuta. Domino kahum og otoridad niya nato gihatag gikan sa Dios. So kung dominion, kingdom, hari ta dinhi sa yuta. Hari, ang hari sovereignty katas taasa, ruler, standard sa tanan dinhi sa yuta. Gamhanan na. O si Jesus nagdimo sa New Testament. Istorya siya mga tanom. Isa ito na isutan din kang ibulak, istoryahan. Dili na istoryahan. Istoryahan ni mo na kay pulong nagihatag sa Ginoo nga modominar sa tanang kabuhatan. Si Jesus ng istoryag tanom. Mamatay ka kay wa kay bunga. Gidi mo na mauna kita. Dili si Jesus ang nihimo na niya kay anak siya sa tao. Dili siya anak sa Dios. Hallelujah. Awa. Nakuha. Dili siya anak sa Dios, nahimo niya na. Duha ka anak ang iyang gidala sa Biblia, anak sa Dios o anak sa tao. Nahimo niya tanang butang dinhi sa yuta, dili tungod sa pagkaanak sa Dios, kundi dili sa pag-anak sa tao. Nga naman,
ang otoridad ug ang gahom gihatag sa tawo nga adunay unod. Nahimo siyang legal dinhi nagbuhat sa tanang butang tungod sa bata nga natawo ka Maria ug ang anak nga mao si Kristo bisulod dito ug namuhat tungod atong lawasa. Ang tanang otoridad ug gahom gihatag diha sa tawo nga adunay unod. Mao na nga matud pa niya sa Juan, basahon yung full chapter, duha ka anak ang gidala diha. Ang otoridad naa sa pagkaanak sa tao. Ang iyang pagkaanak sa Dios mao ang pagpamuhat, mao ang pag-ubi sa iyang amahan. Hallelujah. Mao na kita, gidimo niya, nilakaw siya sa dagat. Nilakaw siya. Ginoo pala ko o dali, ikaw. Ngano man, katong paglakaw niya, mauna kita. Mauna kita. Maunang posisyon na, maunang otoridad nga niya na to. Mulakaw sa dagat. Nilakaw siya. Hindi mo na, dili sa skin ni Jesus. Hindi mo na niya kung kinsa ta. Kaya mauna ang ng Sayro sa Ginoo. Sayro ang mga walay utok, mga walay dalunggan na minaw sa imong mga pulong. Ngano man, ang pulong sa Dios gibutang sa baba ni Sayro. Ang konstitusyon gibutang sa baba ni Sayro. Kung unsa ang nasulat, isa niya pambulong mahitabo. Kay mauna ang tao nga gihimo. Magbuhat pa kamog labaw pa sa akong gihimo. Kay ako moadto sa amahan. Labaw pa sa akong gihimo. Kung siya nilakaw sa tubig, unsa may labaw sa tubig? Basi sa hangin maglakaw-lakaw ta. Kung siya nilako sa bungbong, mauna kita. Gilimbungan ta sa yawa. Maunang nawala ta anak nga posisyon. Ibalik ni Ginoong Hesus ang tanan ngayong pag-anhi. Ug ang katumanan gipadayag niya ang Sayro nga iuli niya ang tanan. Mauna ang pulong utang sa baba ni Sayro, mao ang pulong gikan sa Dios dili iya. Usa ka pagbitok anak mahitabo ang tanan. Tungod kay biblical na dili na siya. Una nga ang baba nato mga igsoon, dili ni siya gihimo sa Ginoo nga magbuot-buot sa imong pag-istorya. Kay delikado kayo. Kung muingon ka, mao na mahitabo niya. Kung muingon ka, nagdeklara ka na. Kung muingon ka og negative ang yawa na minaw gamit ko niya nimo. Ano man, tanang espiritu dinhi sa yuta nga walay unod illegal. Kita ang tao nga espiritu nga nabuhi sa yuta legal. Ang tanang espiritong dautan o ang tanan nga maayo nga espiritu na kinahanglan unod aron sila lihok din sa yuta. So karon kung negative ang pulong nimo, yun ang yawa. Salamat kay imo kung gitagaan authorize nga mogamit sa imong tingog. Kung ingon kag negative sa imong mga anak, ang yawa nalipay kay gihatagan nimo sa authorize nga mogamit pinaagi sa imong mga pulong nga negative. Namuhat siya, namuhat ang yawa. Muna nga delikado ang tila. Sige, deklara. Dautan, negative. Ang yawa, mamuhat yun siya. Tungod kay ang Biblia, ang dila gihatag sa Ginoo Kristo alang sa iyang kaymayan, alang sa iyang konstitusyon, alang sa iyang balaod diya sa ginharian sa Dios. Hallelujah. Kamay na oras. Salamat sa Ginoo sa iyang mga pulong nga mao ang ginharian. Mao to nga hangtod atong panahon na nagtuon ko sila ka tuig 20 ka tuig kapin 2001. Ang kalibog nako nawala lang usa-usa lang kapag parehag kang Sayro nga mao ang buhat uno-uno nya giwali ni pastor dire kang nasugdan giklaro gid ni pastor kang nasugdan ni Ginoong Hesus mao ang pagwali sa gingharian sa Dios. Mao na dito na ukab tanan ang kong pangutana ready na tanan pero wa pagid duha-duha pa. Ug mao ni ang confirmation sa Paris Ginoo nga ang Sayro ang padayag tuo ko tungod sa maong katuyuan. Wala ang katawhan, wala ang nasod. Ang gingharian sa Dios sama sa gamay ng ang gingharian sa Dios sama sa hari. Tama? Sama sa hari. Ano man? Royal priesthood. Nakabutan dito sa 1 Pedro 2:9. Ano? Nga kita bala ang katawhan mga hari anong sa sirdundi. O sama kita sama sa hari. Ang gingharian sama sa hari. So sama sa hari mga prinsesa o mga prinsipita. Kung ang prinsipe mag-appoint og pare, maor na siya. Ang hari mag-appoint og pare.
kay alang sa pag-alagad sa Dios. Siya mo in charge dito sa templo. Nga dito ang tanang tao ana halagad halad. Mao na ang gingon sa Ginoo, hari ug pare kita. Mao na. Hari ug pare. Kuno salamat sa Ginoo ni kabuntagon. Tag-as kayo ang istorya kung maghahay sa uging harian, dili parting gamay ra ang atong diskutan. Noon dili kay masabtan sa uban, pero kining atong istoryahan soon dili ni siya kung ang relihiyon dili makasabot sa atong istoryahan. Tungod kay ang ilang topic karon rapture niya mo escape sa yuta madtong langit. Dili ta atat ana tungod kay tagalangit ta. Di ta mo problema kung mamatay ta kay sa langit ta sa itang gingharian. Ang problema ron buhi ta muduminit ta dinhi sa yuta. Aron ang gingharian sa Dios sa langit mulap na gini sa yuta aron mahimong kolonya ang yuta. Matthew 16. Panihiyamahan ang imong gingharian kung pagabuhaton ang imong kabubuton dinhi sa yuta. Ang kultur niya sa langit pakanaugon aron madayag dinhi sa yuta. Himuon niyang kuluni ang yuta. O na gitudlo ni Jesus, wala ang tudlong ni Jesus. Pag ampo mo mo ni mo na usa ra yung tudlo. Panhiamahan ang imong gingharian. Kaysa bilyones ka mga tao mo nagikinahanglan. Aron ang yuta matakdan sa langit, mahimong kolonya sa langit. Mo na ang atong hari. Mo na ang hari sa Roma nga ibutang ang atong Kastila isa ka bukrahan. Basta gikan sa gingharian, yes na gibutang sa Pilipinas usa ka tawo. Ang yuta sa Pilipinas nahimong puros Katoliko. Nahimong Katoliko ang nasod sa Pilipinas. Nga naman, delikado ang yes. Kung yes ka, gikan sa yawa, Biblia, nagsulti ang Biblia, nga dili mo, magbantay ka mo sa mga ikapatubo, sa mga parisyo. Nga naman, kini ikapatubo, delikado lagi ni. Delikado ay ikapatubo. Delikado ang yes. Mao na nga, pag-abot sa Kastila dili, na-influensyahan tanan. Nga naman, gikan siya sa gingharian ni Caesar. Wala, research kayo. Wala, mag-study ka. Ang konsepto sa gingharian o ang konsepto sa hari, kinahanglan masayran sa iyong katawan. E kung dili na masayran sa konsepto sa hari, konsepto sa gingharian, o konsepto kung kinsa ta, lain, pas po ta. Muna ang tao ron, ngit-ngit pas ay kita. Salamat sa Ginoo kay Kristo ng oras. Dagan kayo. Salamat sa Ginoo. Sa Ginoo na kaputago. Glad kayo bawat. Hallelujah. Oh, glory. Amahan na pong kalagit, no? May matawag ka na ito. Tapos ikaw, Ginoong Diyos, masidong ganong pasalamatan, Ginoo. Bisan pa sa mga pulong mo, Diyos, na mga inipigan sa ilong taas na matatuligan. Adlaw. Mo na sa iran, Ginoo. Puno sa aning kabubukon. Bisan. Salamat kay Ginoo. Nani mong mga pulong parehag karon. Bagalihok diya sa puso namong kasya. Lord, ulit mahimong tao kung lagaw. Apa, salamat kay Ginoo na ikaw. Nagparehag kanunay sa imong mga pulong mo, Diyos. Aron ang tao masayon sa imong pagkabuhat. Salamat kay Ginoo. Nabisan pa Ginoo sa among pagkagamay, sa among pagkagabos, pagkatimawa, imong kaming gipili alang nino kayong pulhato, alang sa imong kinayan. Pusa takos ikaw masalamatan ug pasidunggan Ginoo. Takos ikaw igabayaw sa lugar sa taas, ika magbayaw o Dios. Kay ikaw ra Ginoo ang magkahimo ning tanan. Lord, salamat Ginoo sini ka mong tagon. Takos ikaw pasalamatan o Dios. Ilaban na sa mga pulong ni mong gipadayag ning adlaw Ginoo. Kaamo nasabtan. Ani mong kabubuton diya sa mong magkinabuhi. Aron na imong makatawag, makaila kanimo. Ikaw ang Diyos sa sinugdan karon ug hangtod sa walay katapusan. Salamat kayo Dios, bisan pa sa proteksyon sa imong gahom Ginoo, bisan pa sa imong makatawan sa imong mga alagad Ginoo. Salamat na ikaw ang magbantay sa kanamo. Salamat kay Ginoo, bisan pa sa imong pagbulag-bulag. Ano imong gahom, may magasap na mga tipig sa mga kanamo kinabuhi. Na wala dain among pagabuhaton kundi ang pagdaig ug paghimaya diha kanimo lamang. Dalaygon ka Dios, to himaya kanimo lamang tanan so pasalamat sa pagdaig. Dila sa parang nga pangalan, sa pangalan sa man, sa anak ug sa Espiritu na balaan. Dalaygon ka Dios, salamat kayo, salamat Dios.